Alright mga dino, medyo memorable dyan siya nga adlaw kay first time gid ko. Ay kapalit og kaugalingon gid akong TV. Kabibo ba, laban nimo oy. Palihog lang, laban nimo oy. Palihog lang, laban nimo oy. Alright mga day namin diri sa likod sa among balay no, diri sa mga washing machine. Palihog lang gyud, chismis ang washing machine no, kay among liguan among mga baby love no, among mga jero among liguan. So ang pinakauna liguan kay si Michu Baby Love. Ya kani siya kay sponsored ni siya sa Pet Avenue no sa Davao. So mo ni siya ilang gihatag nga shampoo plus conditioner for cats and dogs. Ya kani siya kay 100% organic no. Yan apoy kang tuti. So isa-isa sila og shampoo. So sponsored na si Oka ano, sponsored na ang Iro. Palihog lang dyan. Sige. Okay. Alright. May di ba si Micho na di siya tagaw nga Iro. Basta baso na siya, ganahan gina siya ana no. Kalma lagi si Micho. O sige. Okay. Sige. Okay. Oy! Sandal ka lang. Okay, mga day, amo nagigamit ang 100% organic nga sabon, no? Madre de Cacao sa Pet Avenue. So, tanaan lang ginato. Sige. Si Micho, oy, sana all naligo. Kami diri wa miligo. Sana all. Yeah, kanina yung mga day si Micho, amo din ng anak sa akong crush. Boom! Parang neneng di ang kanyang katawan. Grabe kayo siya ako kanang maalaga kay nga inahan ba. Si Micho ba kay kuan gid siya na siya breeding. Na siya buot nga iro gyud. Di siya malibang sa kwarto. Grabe kay siya kapoys. Pia words back ni siya sa lahog. So shout out sa gusto gihapon mo sponsor sa akong mga iro. Laban gihapon ninyo diha no. Oh, grabe siya di sabon siyang gawgalingon. Yeah. Siya di sabon siyang gawgalingon no. Sige, tugnaw si Micho oy. Normal may sa tanan iro basta liguan. No mo na dapat dali gid kini siya liguan. Kabisi ba di mo na ka mama? Gusto ka ipainit na mo imong pedigree. Para lami ra siya ato ipalugaw ang pedigree no. Patinulan ato yung pedigree. Oo. Dahil pa kong shampoo ba? Diri sa ubos. Banding ka na kang mag-ina. I just meet you. Ay, Diyos ko. Diyos ko. Ang itlog yung tuti. Asa ban? Nadislikod. Lipay kay ka makakita itlog lagi. Lipay lagi ni mo makakita itlog. Kabadiya, oy. Ginit lipay kay ka ginit kita itlog. Dili. Kahawid jigag itlog net no. Dili siya. So, mo ni siya ang shampoo na gamito na mo ni Tuti. So, kanin siya kay ice cream siya nga flavor. Ice cream? Oh, so ato si Muto nag-ice cream bago siya. Tilawi daw. Bala ka. Umot kayo siya, oy, mo siya vanilla. Tilawi daw. Jeanette daw. Nga. Umot kayo siya, oy. Fairness. Masumot mo kasi ito isa. Masumot pa ni mo no. Saba diha, oy. Kamot na ako. Umot kayo siya, mo siya ice cream. 3 weeks later. Alright mga dino, medyo memorable dyan siya nga adlaw kay first time gid ko. Ay kapalit og kaugalingon gid akong TV. Palihog lang siya sa akong TV. Pangarap dyan ako magkapalit og TV. So akong crush si Jeanette ay nagpasan. Jeanette. Peace lang, Jeanette. Iswan Jeanette. That's my bird. Pero si gusto ka mo tabang, Bert. Si gusto dyan ka mo tabang. Ay, Diyos ko! Pasaka, Jeanette. Jeanette. Naku, di kayo. Ay, Diyos ko! Iyaw ako na, uy. Alright. Alright. Bugkutan gina ni Jeanette, uy. Bugkutan. Kaya ka, ma'am. I-request mo gina akong crush yung gusto daw siya mag-movie marathon, me. Excuse me, ikaw rin kapalit ka na. Hindi lang kayo sa palda kay mga bas pa ta. Uy, kanbas.
Mag-movie marathon mi nila Tuti. Mag-movie marathon mi. Medyo. Bantay lagi. Dasmago ninyo inyong libang-libangan ng TV di Rimcho. Look, Ano man? Dili oy, di na nila libangan oy. Bantay lagi libangan yung TV kay mo ko na yung mga naong TV. Tumbahon na daw nila oy. Tinawa oh. But nga gina ko ni remote og mute ni. Dili. Mute ni. sa likod po siguro. Meron. Fuck. Gwapa ya. Ngayon ako. Ngayon ako gana. Oy. Mga day, excited na hunta kay ko no nga mag PS4 dire. Nya kaning si Janet ug si Roxanne. Ganihan ako na yun nga itaod na ning TLTL. Tiyan unsa may nakadugay ay after na mag 48 hours dire taod-taod. Yung ending ako ra man day makataod. Wow. Pero gina sila kabalo. Na. Ikaw na. Sige. Itindog lang mayong TV. Tindog. Okay. Lo. Ang gusto maging ako mga day, kung asa akong katre, na TV sa matubangan. Same visyo sa ubos na TV. Okay! Okay. 2,000 years later. So, hi mga day, mga ka-dyers, no? Palihog lang dyan. What's up, mga gi-up-up? Alright, so karon kay November 22. Time check. 5:58, so 2 minutes na lang para mo 6 p.m. Anya. Late na ko. Kay 6 p.m. dapat ako ang event ron sa SWU ng eskwelahan diri sa Cebu. No, kay ako lagi ang gihimong judger nila sa ilahang senior high nga mga movies. So karon mo adto na ko dito. Gusto ko mag-update nga karon lang jud nag-restock inyong ante og 50 ka buok black baseball kabibo back cap sa Muni merch no. So kamo order na mo si Shopee mga day. 50 gid siya ka buok kabibo ba? No, 50 gid siya ka buok. So duha ka silupin. No. Santa Claus kinyong antis Pasko. So kamo gusto mo muhatog pinaskuhan sa inyohang mga igagaw, inyong manghod, inyong friends, yung mga ka-dyers. Adto na mo Shopee oy kay limited stocks only 50 ra ka book akong gi-restock. Tanaw na kung nahangol pa ba mo. Ana bitaw. Gusto po dai ko mo update no nga inyong ante no kay natagawan gid ko di gini mo off akong TV. Sige ra gyud tulpo diri no. So muna siya, lipay na kay akong crush no kay na ko TV. Sige na siya request og kuan lagi daw magkadol. Gusto siya nga tanaw da Dolfo, kadol. Wala siya. Kung nakapansin mo nga ni Itom gid ko, yes tinuod na kay dito pod ko nag-spend ko sa akong Wednesday and Thursday sa Dusitani sa Mactan Cebu nga hotel. Kung updated mo sa ako ang IG stories dito gid ko na mahuway. Uban gyapon akong pamilya. So muna siya mga tutag SW yung mga day. Laban lang yung kayo mga day! Laban ginito itakulor ang judge! O sani sa pinakalikik o pinakasopa nga vloggers nito! Laban kayo itong ante mga kajay! Laban lang yung gani! Ang pagpapaka na itong ante mga kajay! Ryan and Deo kay laban niya? Kinsa daw. Patuulan na siya diri daybe. Sige, atong pagpaka na itong ante mga kajayers! Si Miss Leone Coliante! Hello mga day, no? Thank you for having me at SW. Hello! O sige, mag-hi ka sa akong vlog, no? Palihog lang dyan. Hi sa akong mga ka-dyers dito sa SWU, no? Mag-hi sa akong vlog, laban lang dyan ka! Laban lang dyan ka! Fuck! Laban!
Film Festival 2019.